2025. You are once again tuned in to your favorite spiritual program, and we hope that our lives will be grow in faith. This is your friend, teacher, companion, Tina Dahilan Sadora, inviting you to join me in this sacred hour of reflection. Our topic for today is entitled The Kingdom and Power of Satan. Ang gingharian o ang gahom ni Satanas. O atong teksto karon maga-focus kita sa Mateo 12 bersikulo 26. Mag-uban-uban na sab kita sa pagtuon karon sa lahi na usab nga importanteng topiko aron maandam kita sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat usab sa mga alawiton nga gihatag pagdahig sa Dios nining kahaponon. Akong gipasalamatan ang atong mga suking tigpaminaw nining atong programa Mangandamta. Mga pangumusta kaninyong tanan, hinaot nga ang Dios magapanalangin kaninyo uban sa inyong mga pamilya ug minahal sa kinabuhi. Shout out di ay sa atong mga followers Gilbert Valmoria, Babasol from grade 11 Ponce, inubadan sa mga grade 11 students from Baliwagan National High School, specifically the Humanities and Social Sciences, yung students nga nag-follow sa atong programa matag Domingo. Mayong hapon kaninyong tanan, kutob sa maabot nining programa Luzon, Visayas, Mindanao, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. So sa dili pa natusugdan ang atong topiko nining kahaponon, akong gihangyo kamo sa pagduko sa itong mga ulo aron sa pagampo. Ginoo nga labing gamhanan, salamat sa pribilehiyo sa pagtuon sa imong pulong karon. Hatagi kami og kahayag og pagsabot aron among masabtan ang mga plano sa kaaway ug ang among masaligan ang imong gahom. Pasaylua ang among mga sala. Kining tanan among gipanayo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsuunan, ang pagtuon sa Biblia, makita nato nga si Satanas adunay kagamhanan or kingdom. Giila kini mismo sa anak sa Dios kung ato siya makita sa Lucas 11 bersikulo 18 o sa Mateo 12 bersikulo 26. Ang yawa nga mao si Satanas, ang daan nga serpente, ang dragon, aduna siya gingharian. Giangko ni Satanas nga ang mga gingharian sa kalibutan iya kini sumala sa makita sa Lucas 4 bersikulo 5 ug 6. Gani bisan pa si Ginoong Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan, iyang gitintal nga ihatag niya ang pagbulutan sa gingharian kung musimba lamang kini kaniya. Busa atong bantayan nga mismo gani ang Ginoo iyang gitintal unsa pa kita. Again, adunay tulo ka butang ni ining panahona nga iyang ginamiton sa pagtintal nga ni kanato. Una, mao ang atong tiyan. Usahay makalimot ta sa Dios kung pagkaon na ang hisgutan tungod kay usa kini ka biological needs or gikinahanglan sa atong lawas. Dili ta gusto magutman, busa gigamit ni Satanas ang iyang gahom kutob sa iyang maarangan aron matintal ang tao nga iyang pagatintalon pinaagi sa pagkaon. Ikaduha niyang gigamit mao ang pagbulutan sa kalibutan. Iyang gusto nga ipaambak gigamit niya ang pulong sa Ginoo gani atong bantayan. Tungod kay dili tanan nagagamit sa pulong sa Dios, iya sa Dios. Adunay bisan si Satanas nagagamit gihapon sa pulong sa Dios aron sa paghatag og tentasyon sa iyang mga anak. Iyang giignan si Jesus Christ nga ipaambak sa maong bukid, no? Kay aron ang mga manulunda magasapwang sa iyang mga tiil sumala sa mabasa sa Salmo 91 aron ang mga tiil dili mahapangdol sa bato. Apan si Jesus wala magabuhat niini nga himuon nga tintalon or isukod ang gahom sa Dios pinaagi niini. Ug ang ikatulong nga gigamit ni Satanas mao ang pagbulutan sa kalibutan. Giignan niya si Ginoong Hesus nga ang pagbulutan sa kalibutan gihatag na kaniya. Busa ihatag niya ngadto kang Ginoong Hesus ang tanan kutob sa iyang makita nga mga gingharian lamang simbahon siya ni Ginoong Hesus. Busa nagaingon si Ginoong Hesus nga ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Busa dining pamagiha giangko ni Satanas nga ang kalibutan iya busa atong bantayan kay basin unya malipat kita tungod sa
gugma sa salapi, tungod sa gugma sa kalibutan, ato unyang ibaylo ang gingharian nga iya sa Dios. Gitawag ni Jesus ang yawa nga mao ang prinsipe sa kalibutan, ato makita sa Juan 12 bersikulo 31 o kapitulo 14 bersikulo 30. Siya ang prinsipe sa kalibutan, nga kung diin ang yawa nagbulutan karon hangtod niining panahona nga aduna pa siya panahon. Si Pablo miingon nga siya mao ang prinsipe sa gahom sa kahanginan. Makita nato sa Episo 2 bersikulo 2. Mga kaigsuonan, kung ang Biblia nagasulti nga adunay gingharian si Satanas, kinahanglan ba nato nga seryosohon kini? Oo. Kay kung dili nato masabtan ang iyang pamaagi, dili kita mailad. Kay usahay ma-feel nato nga grasya kini sa Dios. Gani ang uban nagtaya og luto, nagtaya og masyaw. Pagkadaog nila ingon salamat sa Dios. Gani dili kini ang Dios may nagbuot nga nakadaog siya masyaw. Apan gipasalamatan sa tao ang Dios kay feeling niya ang Dios may nagahatag niini. Ang kalibutan, ang atong paninapi o atong pakabuhi ni kalibutan, it is not lottery. No, dili lang kay magpusta ta ana aron makadaog, gigrasyaan ta sa Ginoo. Nagpusta og manok, unya kay nakadaog iya sa Ginoo. No, iya kini ni Satanas. Apan atong gifeel nga iya sa Dios tungod kay pabor man kini kanato. Nations are often influenced by Satan. Mga nasud naggubat kutob sa laing nasud tungod kay mao kini ang gusto ni Satanas. Makita nato sa Daniel 7 o Revelation 12 o 16. Nagpapakita nga ang mga nasud usahay nagabuhat sa kabubuton sa kaaway. Gani, kung ang lideres nining maong nasud, masudlan, mahimo nga agent ni Satan, dili maayo ang iyang ipahimo sa iyang nasakupan. Busa, magbantay og atong iampo ang mga tawo nga nagdumala sa atong nasud. Tungod kay kini sila kasagaran mao'y gamito ni Satanas aron sa pagsakop sa tibuok nga nasakupan ni ini nga nasud. Sa Juan 8 bersikulo 44 nag-ingon nga ang dili anak sa Dios mao ang anak or anak sa amahan nga dautan. So duha lang kagingharian ang naa niini. Gani duha ka amahan ang anaa ang tao. Sa mga bakakon ang ilang amahan mao ang yawa. Sa mga maayo o sa mga matinumanon ang ilang amahan mao ang Dios. Busa karon gitagaan kita og oportunidad sa pagpili kung unsay atong pilion. Gusto ba ta nga ang kunon nga mao anak sa Dios? Busa atong buhaton ang iyang kabubuton. Nag-ingon dinhi nga dili tanan nagasangpit Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios, kundi kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa iyang amahan dito sa langit. Buot ipasabot nga kun nasupak sa kabubuton sa Dios ang atong gipangbuhat, ang atong amahan mao ang yawa. Busa niining paagiha atong tan-awon o sisihon ang atong mga gipambuhat kung kini subay ba sa kabubuton sa Dios. Kay kung kini dili na subay sa kabubuton sa Dios, iya kini kabubuton sa yawa. Busa atong gikinahanglan nga mag-ampo kita matag adlaw, matag segundo, matag minuto, matag oras sa atong mga kinabuhi, atong isentro ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Sa bug-os nga kasing-kasing, buot ipasabot walay tunga-tunga. Dili 1/4, dili 1/2, kun dili tibuok na to nga kasing-kasing, ato ihalad ngadto sa Dios, ato ihatag ngadto sa Dios nga kun diin kini maoy magadominar sa atong mga kinabuhi. Kay kun dili ni nato buhaton, kung magduha-duha kita, dili unya kita tawgon nga mga anak sa Dios. Bisan sa karon, makita nato ang kagubot, kasamo ug paglapas sa balaod sa Dios. Kini dili aksidente, naay gahom nga nagpalihok niini. So kung atong sundon ang balaan nga espiritu, ang atong mabuhat kabubuton sa Dios ug mahimo kita nga ahinti sa Dios. Apan kun ang gusto ni Satanas may atong buhaton, nan kita naghimo nga ahinti ni Satanas ug ang espiritu ni Satanas mao'y magadominar kanato. Karon atong tan-awon kung giunsa ni Satanas pag-angkon o pag-maintain sa iyang gingharian dinhi sa yuta. How Satan got possession of the world.
Number 1, pinaagi sa bakak, panlimbong og default. Kini nga pamaagi nag-ingon siya ang amahan sa tanan nga mga bakakon mao ang yawa, sumala sa kong gisulti sa unahan. Busa ang tanan nga mga bakakon sa mga prank-prank, mga joke-joke, ang iya na ni Satanas nga mga buhat. Gani dili ikalipay sa Espiritu sa Dios kung kita mahimong mga bakakon. Sa diha nga atong unang mga ginikanan misugot sa iyang pagdaog, ilang gihatag ang ilang gingharian ngadto kaniya. Sumala sa makita nato sa Genesis 3 o sa Roma 6:16. Atong palabihon ang Dios ug dili ang yawa. Atong makita nga kini iya sa yawa kun kini dili iya kabubuton sa Dios. How Satan maintain his power. Pinaagi sa mga anak sa pagdudang ug sa mga ulipon sa sala. Makita nato sa Hebrehanon 3:12 ug sa Revelation 21 verse 8. Gigamit niya ang mga tao aron ipadayon ang iyang buhat. Lucas 15 bersikulo 11 paingon sa 16. Busa magbantay kita mga kaigsunan nga dili kita malingla sa matag karon ug unya atong susihon ang mga pulong atong gipangsulti, atong susihon ang mga buhat nga atong gipangbuhat kun kinsa kini tag-iya. Kay kun dili nato kini bantayan, basin unya may tugbawa kita sa kadautan ug mahimo kita nga ahente nga iya sa yawa. Anyone who yields to Satan become part of his kingdom. Nahimo silang bihag sa iyang kabubuton. Makita nato sa 2 Timoteo 2 bersikulo 26. Bisag kinsa nga maghimo sa kabubuton ni Satanas, may sakop kini sa iyang gingharian dinhi sa yuta ug bisan pa unya sa umalabot. Mga igsuon, kita na tao aron mahimong gawas nun, apan daghan ang napriso sa sala. Sugiro nato ang gamay nga istorya. Isip usa ka sundalo sa gera. Kung mo desisyon ka nga surrender sa kontra, imong giila nga siya ang imong amo. Mao usab ang espirituhanong kinabuhi. Kung atong isurrender ang atong kasing-kasing sa sala, automatic nga kita iya siging harian sa kaaway. Kinsa ba ang wala masayod nga siya makasala? Kinsa karon ang wala nasayod nga ang iyang gibuhat sala? Sa pagbuhat nato sa ingon nga ato manasayran nga kini sala, atong gisurrender ang atong kaugalingon ug atong giila nga si Satanas mao'y atong amo. Ug sa diha nga ang atong gihimo maayo, kini atong giila nga ang Dios nga magbubuhat sa kalibutan atong gihimo ang iyang kabubuton, but ipasabot siya ang atong amo. The mark of Satan's kingdom, unsa man ang marka sa gingharian ni Satanas. Number 1, giingon dinhi sa Lucas 22 bersikulo 23 ug sa Episo 5 bersikulo 11 nga ang gingharian ni Satanas puno sa kangitngit. Puno sa kangitngit, but ipasabot walay kahayag niini. Walay maayo nga gihimo niini. Busa ato nakita matag karon og unya kung unsa ang kalibutan. Nganong lisod kaayo ang mga tao nga dili mamalikas. Nganong lisod kaayo ang mga tao nga magpuyo nga walay kawatan. Nganong lisod kaay karon ang maningkamot nga walay limbungan. Nganong lisod kaay karon ang patas nga desisyon sa kinabuhi. Patas nga paninapi, patas sa trabaho ug sa tanang butang, puno sa kangitngit. Makita nato mga kaigsunan matag karon og unya, grabe ang gahom ni Satanas. Gani bisan sa gamayng bata, dili pa kabalo mosulti, pero kabalo na mamalikas. Ato man siguro nang nadungog sa atong matag silingan, no? Atong mga kinabuhi, atong palibot. Nga bisan ang gamayng bata nga di pa pakalitok sa ngalan sa Ginoo, di pa pakalitok mismo sa ilang ngalan, di pa kailaon sa ngalan, pero kabalo na usangpit sa yawa. Tungod kay mismo ang mga ginikanan nga pamalikas. Mga ginikanan, ato kining tulubagon. Atong bantayan nga ang mga kabataan nga wala pay buot. Ato kini nga tulubagon kung kini sila may tumpawak sa kadautan. Sama da nga ato silang gihatag ngadto kan Satanas. Ug bisan kita mismo nga mga ginikanan, bantayanan tungod kay kita mao ang modelo sa atong mga anak. Kung atong tan-awon, bisan pa kanang mga tao nga way buot, no? Atong makita.
pero kabalo na magpinaras. Sala kini siya sa environment. Dunay mga tao nga tudluan sila unsaong pagpanigarilyo. Bantayan nato. Katong mga tao nga nagtudlo kanila sa pagpanigarilyo, kini sila mo'y magpasaan sa sala sa mga tao nga wala pay mga buot. Usahay ilang tudluan sa pinaras. No? Hangtod na unya na tudluan nila sa paggamit sa ginadiling droga. Kini sila nga mga tao sakop o ahinti sa yawa. Usahay dili nato mabantayan. Tungod kay kini mga tawhana feeling nato usahay nga maayo apan ang ilang gipangbuhat nag-ingon ang Dios mahibaw-an nato ang kahoy pinaagi sa iyang bunga. Kung ang ilang gibuhat taliwas sa gigusto nga pabuhaton sa Dios, kini sila ahinti ni Satanas. Nagapakita og lain nga dagway aron mailad. Kita nato ang marka ni Satanas, ang marka sa gingharian ni Satanas nagapakita og lain nga dagway aron mangilad. Sumala sa 2 Corinto 11 bersikulo 13 ug 14. Buot ipasabot nga kadtong mga tao nga feeling nato maayo buutan apan for example ato nakita nga dunay mga tao nga nangabit ngano man nangabit tungod kay nakita nila nga buutan kayo ang kabit. No, nagkadugay sila dito sa kabit nga noon buutan paminawon. Apan makita nato nga kini siya ahinti ni Satanas tungod kay maimpirno man ang mga tao nga magpuyo-puyo sa ilang kabit. Busa karong palangdaan kadtong mga tao nga nag-engage og pagpangabit palihog biyain ninyo tungod kay bisan pa unsa na sila kabuutan usa na siya kainti ni Satanas aron pagabungkagon ang pamilya nga dunay pamilya. Ang gingharian usab ni Satanas nagsulob og panapton sa karnero apan lubo di ay. Makita nato sa Mateo 7 bersikulo 15. Again, daghan kay mga buutan kay nga tawo tan-awon, no? Apan atong tan-awon nga kini sila makalaglag sa atong kalag. Wala kanila ang kamatuoran, busa dili siya iya sa Dios. Kay ang iya sa Dios dili man mulaglag sa espiritu o sa kalag. Kung naglipat-lipat ni sila, mga bakako ni sila, buot ipasabot kini sila dili iya sa Dios. Naapadri ang marka ni Satanas katong nagbatok sa balaod sa Dios. Sumala sa Roma 8 bersikulo 6 ug 7. Dunay mga tawo nga dili nagatuo mahitungod sa balaod or mahitungod sa iya sa Dios nga balaod. Ila nang gidinay ang balaod. Buot pasabot niini nga sila dili na iya sa Dios. Adunay nagtakuban, no, nag-ingon nagtakuban nga karniro apan lubo di ay nganuman mahitong pawak unya sa pagpakasala ang mga tao nga motuman kanila. Sunod nga marka ni Satanas puno sa pagpasigarbo o pagpahitaas or mapahitason. Isayas 14 bersikulo 12 ug 14. Ang iyang ahinti ni Satanas mga hambugiro nganuman ang ilang papa nga mao ang yawa hambugiro usab. Sumala gusto niya nga simbahon siya sa Dios. Imbis nga ang Dios ang iyang magbubuhat, gusto niya nga siya simbahon. Ingon usab niini ang mga ahinti ni Satanas nga gusto nila nga sila ang simbahon, inay nga ang Dios unta mao'y simbahon sa tao. Naghimo sa pagpatay og panimalus. Sumala sa 1:8 bersikulo 44 ug 1 Pedro 5 bersikulo 8. Nag-iyon rin naghimo sa pagpatay ug pagpanimalos. Nag-ingon ang Dios, iya ang pagpanimalos. Busa katong kung nasakitan ta, normal nga nasakitan ta nga nandun na tayo mga kasing-kasing. Apan atong siguruhon, nga dili ta manimalos, ug hangtod diini ang pagpatay. Dili lamang ang pagpatay, gikuhan ato ang iyang kinabuhi, kundili bisan pa ang atong pagpanlibak, ato siyang gipatay, hinay-hinay, nga naman, kanang mga bully, ato na siyang gipatay, hinay-hinay, nga naman, kay ang pagbuli, makasakit ni siya, makastress sa tao nga gibuli. Busa, makita sa tao nga murag wala naman ko'y pulos ani, di ba? So, panahon gani nga, ma-feel sa tao nga wala na siya'y pulos, buot ipasabot ana, nga ato siyang hinay-hinay pagpatay. Busa ang naghimos sa ingon, kanang mga libak-libak, mga buli-buli, ato makita mga kaigsuunan, nga ang pagbuli nato sa atong isig katao, dili na maayo, especially if ang ato nakita ang iyang physical appearance. Atong tan-awon nga ang physical appearance sa usa ka tawo dili kita ang naghimo niini. Busa
atong gipasaypalahan ang Dios sa diha nga ato siyang libak-libak or ato siyang gibuli. Kung ato na siyang libakon, sample, inyo ko nakita, lahi yun na siya dalunggan, sahod yung dalunggan, okay lang na siya kung mature ang tao, no? Parehas sa ato, maybe, parehas ako, tiguang naman ko. So, kung ignon ko ninyo nga, kung dalunggan salud man gyud tinuod, so dili na ko ana masuko, nga naman, nakaila naman ko sa akong kaugalingon. But what if, katong mga tao nga sensitibo, lain-lain mo tag-level, lain-lain tag-level sa tawag ana, atong maantos nga mga bully. Busa, dili maayo. Nga naman, atong gisaway ang mga buta. For example, buta ka. Wala ba ta nasayod? Nga sa usa lang kapag tuslok sa atong mata, na tuslok ta sa kagingking or unsa ba diha, mahimo na sa tang buta. So, busa, dili na to kagahom. Kay kana siya mga butanga ang pagka-bullying or kanang pagpanaway, no? Usa na siya kamarka sa gingharian nga iyan sa Satanas. Atong utruhon, ang iyang gingharian ni Satanas puno sa kangitngit, meaning walay maayo niini. Nagpakita og laing dagway aron mailad. Ano mga mangingilad, no? Mga kasagara mangingilad, limbungan, kasagara na sila bakakon, no? Sigigsaad unya dili magbayad. For example, inan kana nangutang, unya nagsaad ka, unya dili magbayad, pangilad na siya. Iya na siya gingharian ni Satanas. Nagsulob og panakton sa karniro apan lubo di ay nagbatok sa balaod sa Dios. Dili nila ilhon ang balaod sa Dios. Nganuman, alang kanila, kini, usa ka, wala na. Ignon ay wala na. Atong hunaon mga kaigsuunan. Nga ang kabubuton, ang balaod sa Dios, matapos na lang ang langit ug ang yuta, hantod sa ikaduhang langit, ang balaod sa Dios, magapabilin sa walay katapusan. Puno sa pagpasigarbo, o pagkamapahitason, no? Naghimo sa pagpatay og panimalos. Kung makita nato ang mga timailhan sa kalibutan, nga ingon ani, kay balo kita nga nailaing gahom nga nagalihok niini. Masayran din nato nga kini siya usa ka gahom ni Satanas. Mga igsuon, the doom foretold in Eden. In Genesis 3 verse 15, ang unang saad sa manluluwas. Sa diha nga nakasala ang tao, gisaaran tag manluluwas. Diba si Adan ug si Eva sa diha nga nakasala sila? Unsa ilang gihimo? Naghimo sila og sinina nga dahon gikan sa mga kahoy. Apan ang Dios naghatag kanila og bisti nga pinaagi sa panit sa mananap. Buot ipasabot kini nga mao nga mananap representative nga iya kini sa Dios. Nga mao si Kristo nga miabot aron kuhaon pag-usab ang gingharian nga nawala ni Adan ug ni Eva. Sa Micah 4 bersikulo 8 og sa pinadayag 11 bersikulo 15, si Kristo miabot aron kuhaon pag-usab ang gingharian nga nawala ni Adan ug ni Eva didto sa tanaman sa Eden. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron nga kung diin ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhi nga walay katapusan. Si Satanas ug ang iyang gingharian malaglag raon niya. Si Satanas ug ang iyang kingdom will be destroyed. Paghukman siya sa mga balaan. Sumala sa 1 Korinto 6 bersikulo 1 paingon sa 3. Ang mga dautan kauban ni Satanas paghukman raon niya sa ulahing nga mga adlaw. Nag-ingon pa gyud siya pagaprisuhon sulod sa 1,000 ka tuig. Sumala sa pinadayag 20 bersikulo 2 ug 3. O nino, ang gingharian ni Satanas kadto nagahimo sa mga butang nga akong gi-mention ganina, sila pagahukman raon niya. Bisan ang mga balaan kadto nagantos, kabalo man ta kung unsa ang atong papel, bida o kontrabida. Kadtong mga gidaog-daog, bida to siya, muto siya ang mga karakter sa iyan sa Dios. Apan kadtong nang daog-daog, muto siya ang representative nga iya sayawa kanang mga limbungan, na kanang mga limbungan, kanang akog-akog, no? Hakog, mga hakog nga espiritu, iya na siya sayawa. Ug sa katapusang mga adlaw, iya nang paghahukman sa Dios
uban sa mga balaan nga makaadto sa langit. Si Satanas prisuhon sulod sa 1,000 ka tuig sumala sa pinadayag 20 bersikulo 2 ug 3. Sa diha nga ang iyang mga katawhan sa Dios mopuyo sa gingharian nga wala nay katapusan dito sa langit sa New Jerusalem, bag-ong langit ug bag-ong yuta. Si Satanas prisuhon dinhi sa yuta na kung diin ang iyang mga kauban puros mga minatay, walay buhi bisag isa, busa siya, wala na unya iyang tintalon, mao nang napriso siya sulod sa 1,000 ka tuig. Kining maong sala pagahukman sa Dios sumala sa Ezekiel 28 bersikulo 12 paingon sa 18. Hukman ra sa Dios ang mga mamumuhat og dautan uban sa ilang amahan nga mao ang yawa. Ug sa katapusan ilabay sa kalayo or in the lake of fire or linaw nga kalayo sumala sa pinadayag 20 bersikulo 10. Sa diha nga ang Dios manimalos tungod sa kadautan aning kalibutan, iyang laglagon ang mga dautan kuyog sa ilang amahan nga mao ang yawa, ilang pagalaglagon pinaagi sa kalayo o linaw nga kalayo ginatawag impyerno. Ang maayong balita mao nga dili magpadayon ang sala tungod sa walay katapusan. Sa Nahum 1 bersikulo 9 nag-ingon nga ang pagkadautan dili namutungha sa ikaduhang higayon. Sa diha nga hukman ang kalibutan pinaagi sa linaw nga kalayo, pinaagi sa kalayo ug asupre nga ihatag sa Dios sa mga dautan uban ang yawa, uban ang mga manulunda nga dautan. Iyang pagalaglakon ang tanan og magapabilin ang gingharian sa Dios niining kalibutan og wala na unyay katapusan. Busa usa kabuhi nato nga paglaom nga ang Dios mismo magapanimalos sa mga taong dautan ug karon atong ma-feel kung asa ta ani nga side. Kuyog ba ta sa Dios dito sa langit or kuyog ta sa manulunda nga mahiagom sa kalayo o linaw nga kalayo sa katapusang panahon. Mga pinalangga, mga ipanalangga natong ating paminaw, unsa man ang atong leksyon karon. Una, si Satanas adunay tinuod nga gingharian ug gahom. Busa, kung wala ang Dios, wala gyud kitay mahimo. Tungod kay si Satanas dinhi na sa kalibutan sa pila na ka years, pila na katuig nga nanglabay. Busa nakaila na siya sa mga tao, bisan pa ang kalayahon sa tao. Si Satanas tinuod, nagatintal, nagasulob. Si Satanas dili pangit, sumala sa atong nakita, sumala sa atong na-eksperyensyahan nga si Satanas itom, si Satanas dunay sungay, si Satanas dunay ikog, si Satanas pangit kay murag paniki, dili na siya tinuod. Sa tinuod lang, si Satanas gwapo, maayo kay nga manulunda. Ano man, ang katong gi-describe nga mura siyang paniki, na kana bangkil, dunay sungay, dili siya mao, iya siyang karakter, no? Yang karakter ni Satanas. Pero sa tinuod lang, si Satanas pwede niya awaton bisan pa ang manulunda sa kahayan. No, pwede siya magpagwapo. Kay unsaon man pagkatintal sa mga minyo kung pangit si Satanas. Unya usahay si Satanas, tsada kay tingog. Si Satanas buutan usab. Ngano man, pwede man siya magpakamanulunda sa kahayan. Subuot ipasabot, pwede siya mahimong karniro, pwede siya mahimong buutan. Unsaon man nato pagsukod nga kini siya iya ni Satanas or kini siya ahinti ni Satanas. Ato siyang mailhan pinaagi sa bunga. Kun ang atong for example, karon matagbuan nimo dunay usa ka tawo nga haskang buutan na kay nga tanan, naghatag og numero sa masyaw. Imo ding gipustahan. Unya nakadaog kadayon. So unsa siya makaingon ka iya ahinti sa Dios? Dili. Iya na siya ahinti ni Satanas. Ngano man, ang sugal iya man na sa yawa. Iya man nagingarian sa yawa. Busa dili na siya iya sa Dios.
makatabo ta karon, no, naigwapo kaayo, murag si kuan. Grabe yung kagwapo, murag artista. Unya buutan pa yung kaayo. Unya iya din kang giamigo. Di ba, suod din mo kay sa nga tanan kay syempre buutan mo kay sa nga tanan. Wala ka kabalo. Ahinti na siya sa yawa. Nganuman, dili man na iya sa Dios ang mga tao nga dautan og binuhatan. Bisan tuod buutan gyud sa imong tan-aw, pero ahinti gyud na siya sa yawa kun ang iyang gibuha makaimperno sa atong kalag. Naa pa leksyon atong hunaon-naon ni kaduha. Apan si Kristo adunay mas labaw nga gahom. Unang leksyon, si Kristo or si Satanas tinuod og tinuod ang iyang gahom. Na siya gahom. Ikaduha, atong hinumduman nga kung dunay gahom si Satanas, labaw pa ang gahom nga iya ni Kristo. No? Adunay mas labaw nga gahom si Kristo kaysa iya ni Satanas. Nga naman, si Satanas manulunda. Si Kristo anak sa Dios. Busa, wala tay mahimo sa atong kaugalingon kung kita walay Ginoo. Pero kung doon tay Ginoo, wala say mahimo si Satanas. Kay kita ubos man og jutay kaysa mga manulunda sumala sa atong mabasa sa Hub nga ang tao gibuhat sa Dios ubos og gamay sa mga manulunda. Busa, tao or man without God is nothing. Nganuman, dili man ta makadaog sa yawa kung wala si Kristo. Pero ang tao, kung dunay Kristo, labaw na ta kaysa yawa. Nganuman, mas gamhanan man ang Dios kaysa yawa. Kung musalig ta sa Ginoo, dili kita magpabilin nga bihag sa kaaway. Buti pasabot nga kung ang Dios anian na sa atong mga kasing-kasing, wala nay mahimo si Satanas. Muhunong na siya sa pagtintal kanato. Nganuman, dulot man, dili naman makalihok si Satanas kani kanato kay duna na may Kristo nga nagpuyo sa atong kasing-kasing ug una-una. Again, dili na ta mahilabtan ni Satanas kung ang Dios anian na sa atong kasing-kasing ug una-una. Dili na kita magpabilin nga bihag sa kaaway kay giangkon naman kita nga mga anak sa Dios. Tingali karon atong nabati ang taas kay nga distansya sa Ginoo. Og kita no asa ka ang Dios karon? Asa unsa kalayo? So atong mabati nga ang distansya sa Dios depende sa atong respond ngadto kaniya. So kung ato siyang susihon karon, asa na ka ang Dios? Ang sala maoy nakapababag kanato sa atong komunikasyon ngadto sa Dios. Busa, kung wala ang sala, makadirekta kita. Ang Dios makadirekta sa pagtabang kanato o kita usab makadirekta sa pagtawag sa Dios. Ayaw hulata nga mahimong ulipon sa gingharian sa kaaway. Si Jesus nag-offer sa kaluwasan ug sa kagawasan. We are living in the world of grace. Busa, kita anduna nay kaluwasan ug kagawasan sa pagpili karon. Busa atong pilion ang maayo aron kita magpabilin diha sa Dios. Nining kahaponon atong ginahatag nga atong usbon pag-usab ang atong mga kinabuhi. Taba, mangayo kita og panabang ngadto sa Dios nga dili kita mailad sa plano sa kaaway. Atong pangayoon ngadto sa Dios nga iya kitang lig-unon gikan sa gahom ni Satanas ug bawion kita niya nga dili na kita mahimong under sa gingharian or influensya gikan sa pagkapinihag sa yawa. So atong idungo atong mga ulo alang sa pag-ampo ning kahaponon. Let us pray. Our most gracious and heavenly Father, we thank you, O God, for the opportunity of life that you give on each and every one. Sorry for all our sins, and this afternoon, we hope and pray, Father, that you help us. We are going to submit ourselves unto you. Help us, Father, nga dili na kami mailalom sa gahom sa kaaway. Gani, among ipanghinaot, ikaw ang mudominar sa mga kasing-kasing una-una,
aron nga kami makaalagad nga kanimo sa tinud-anay ug dili na kami mahimo nga under sa kaaway. Bawia kami Ginoo, himoa kami nga imong mga inanak aron makaangkon kami niya ng langitnon nga puloy-anan nga imong gitagana alang sa mga mataro. Salamat o Dios nga ikaw wala magahikaw sa imong tabang. Ikaw nagahatag og grasya pinagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Salamat nga ikaw sa kanunay nagapagkamaayo nga ni kanamo bisan pa sa among pagkamasalaypon. Nining kahaponon amo itugyan itunol ang among pagmaya mga panghinaot nga ikaw mao'y magadominar sa among mga kinabuhi samtang kami kinabuhi nining kalibutan. Ihatag kanamo ang grasya o mga panalangin nga among gikinahanglan sa matag adlaw. Kining tanan among gipasalamatan ginatugyan madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus ang personal nga manluluwas. Amen. Salamat sa iyong pagpaminaw mga igsoon. Nining kahaponon padayon kita sa pag-alagad ngadto sa Dios. Padayon kita sa paglaom ug sa pagtuo. Ang Ginoo niining hinapos nga panahon haduol na. Padayon sa pagpaminaw ning atong programa sa kahanginan aron padayon kita sa pagtubo sa kabalo aron mulambo ang atong lawas ug espiritu. God bless everyone. Hangtod sa sunod natong pag-uban dinhi gihapon sa atong istasyon Adventist World Radio AWR 97.9 Light FM ug sa atong Facebook page Adventist Light Media Ministry. Matag Domingo, alas 3 payon sa alas 4 sa hapon, inyong makauban kininyong higala, igsuon, magtutudlo sa kahanginan, tina, dahilan sa dura, magaingon, pabilin sa kahayag, ug ayaw tuguti ang kangitngit nga mudaog kanimo. Mag-uban-uban ta pag-usab sunod simana. Till next time, padayon sa pagtuo, pag-ampo ug paglaom. God bless everyone. Daghang salamat. Kini ang atong programa. Mangandam ta. Mugot na lang ang atong panahon, kita ni Kristo iyang kuhaon, mga patay iyang banhawon, ug ang buhi iyang lalimon, pagkatahong nga una-unaon, kita ni Kristo iyang sugaton, dito unya sa kalangitan, uban sa malulundang panon. Bulahan ang makamit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit, kay mamakwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa sa imperno, sila'y suba. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila nakapangupaw. O Igsoon, ikaw akong gasigon, sa pag-alagad magapadayon, aron unya imong mangkon ang bulawan nga purong-purong. Alaot kadtong mga pamilya, sa pagtuo ang magahiusa, asawara unya'y malalin, ug ang bana mahabilin.
ikaduhang